Kitang tanan giisip nga mga sulugoon sa Ginoo nya inighukom niya pasabot inigkamatay na nato iya tang hukman binasi niining maong katungdanan pagkasulugoon gilingay mong tupad ing na sulugoon kas Ginoo hangtod karon pangutan-a kay daghan nato magsigig panugo sa Ginoo imbes nga kitay sugoon sa Ginoo kita na noy manugo kana deng moingon ka ayuha ko sa akong sakit himuang buutan ang akong anak palampusas pag-eskwela anang inana ba panalipdimis katalagman kuhaan ning akong kasakit mausab unta ning akong bana, ang akong asawa. Sige tag panugo sa Ginoo. Nya kung di gyud sundon, ug di gyud matuman ang atong gihangyo, motabok ngadto sa tuo-tuo. Di man jud makaayo ning Ginoo sa akong sakit, adto ko sa Merico kanang tambalan na inom anang mga orasyon taod anang mga habak-habak ay lagi kuno gipausikan lagi nakaihi og sana diyang gapuyo diyan ng kahoy mga inana ba adto ta mo dangop kay ang ato laging gusto nga matuman gyud ang atong gipangandoy na siya usa na kadakong sala kini bang pagsupak sa gustos atong agalon maunay gitawag og sala. Nya matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa kinahanglan nga dili na ta magpaulipon sa sala. Humana tong panahon nga naulipon ta sa sala. Karon nga nagpakamatay na si Kristo aron ta maluwas gikan sa sala, i-avail na nato kining maong gitawag og freedom. Dili na nato supak-supakon. Nya kusugra ba sa kaitang mo kaning rason adakin sa banato di kasaoy tao ragud ta kasagid ta ngana hasta nga atong sala atong dipinsahan imbis ato untang isalikway kay mao na atong panaad sa bunyag di ba sa bunyag di ba sige mamog tambong og pabunyag no wa mo nakatambong atong baguhon ang atong panaad ang gauna gid isalikway ba ninyo ang sala unsay tubag ngal-ngalan na atong babaan kinsa ninyo iwa gyud ka pamakak karong buwan sa Oktubre tas kamot tuan na kinsa ninyo iwa gyud ka pangasaba sa mga bata karong buwan sa Oktubre tas kamot congratulations na ito duha ka buok. Kinsa ninyo iwa gyud ka apil sa pagpanglibak karong buwan sa Oktubre kay buwan maros-rosary. Wa na gani mo isa. So mao na siya. In kapader mahimo day na nga atong biyaan ang sala. Mahimo dili. Kusga. Kana. Na mahimo gina siya. Matod pa diri sa unang pagbasa nga apan salamat sa Dios na kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga dadawat ninyo. So ang pagtulunan di ay Ginoo kun atong sagupon maunay makapawagtang nato sa kaulipnan sa sala. Kay kani manggong sala pagtulunan ni siyawa. Nya kun sagupon nato ang pagtulunan sa Ginoo mawa sad ang sala. O kinsa may makawagtang sa sala ang grasya sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo nagpuyo na mo sa grasya dili sa balaod. Unsa may makapadaghan sa sala kanang balaod. Kana bang law balaod. Natanawa rong ato mga magbabalaod niingon asa na kinahanglan sa tanga mo bend the law. Bend the law.
Nya moingon sa dangatong head sa Department of Justice, yes sir. Ana. Nagtong hearing karong bag-o na social media ang katong DOJ nga niingon nga yes sir, nahimo namang head sa ombudsman, ambot unsay dangatan ka ana. Ang bending the law, ang ni yes sir tuwa na mas ombudsman na otro sad na kinahanglan unta gyud stick to the law. Nya mabenda sa tong law dito sa ombudsman karon. Nya ang OIC nga napuli ni atubang man og Senate hearing bahin sa budget man siguro to sa tong kuana. Basta nalingaw lang kung naminaw kay gi-follow up ni Senador Marcolita. Ingos Marcolita. Famous man kay nang ingong let us bend the law to please the people. Uyon kana. Ingon sa tong OIC karon sa DOJ. Di man kay ko familiar ana, Your Honor. Gi-refresh. Giingnan nga, ay kadto bang galalis-lalis ta ba? Unya daadayoy usa ka senador nga niingon sometimes we need to, ana ba na? Kailangan let us bend the law to please the people. Unya niingon din siya, am I right, Secretary Remulla? Nya niingon sa si Secretary Remulla nga Secretary sa Department of Justice, yes sir. Nya niingon dayon ang kaning katong OIC, hinomdom nako. Isaw niya, buyon ka? No sir. Nagkakuha na sila, nagkabangi na sila. Ang katong gauna o ang kaning OIC karon sa DOJ niingon na, no, di ko moyon ana. Sa ingon sa Marcolita, sige, salamat. Unya, naaman ni siya desisyon karon nga ang mga diskaya dili tagaan og witness protection kay kinahanglan o sa mo restitute or iuli o sa niya ang iyang nakawkaw sa gobyerno. Wa man as balaod, wa man sa requirement sa paghimo nga state witness. Uyon ka na. Uyon ko sir. Nganong mooyon man ka nga wa man as balaod. So ang OIC sa akong tan-aw, iya lang tong gitagaan ba paningkamot ba nga ma-bridge niya ang opposing side, ang side sa senador nga si Senador Marcolita ug ang ato rong ombudsman head nga si Remulla. Motong primero niingon siya di ko mooyon. Okay, check. Pag ingon unya mooyon ka anang requirement nga naa usay restitution bisag wala pa gani tagai og desisyon sa korte. Siya, uyon ko. Unsa man na siya? Wa as balaod. Unya ni uyon. Giuyon na niya. Bending the law gihapon. Inabugado og gukod ni Remulla. Awa na. Nahilom na. Mao na ang balaod makapahimo natong makasasala. Unsa may makapawa sa sala? Ang grasya. Unsa man ning grasya mga igsoon? Unsa may grasya? O mo kibaw? Bahala mo diya. Ang grasya mao ang gihatag sa Ginoo nga premyo sa atong pagsunod o pagdawat sa iyang pulong. Usa ka na siya ka gasa nga gikan sa Ginoo nga iyang ipaipikto sa atong kinabuhi tungod kay midawat ta sa iyang pagtulunan sama anang pagwagtang sa original sin. Nidawat man kas bunyag kay niingon man Ginoo bunyagi ang tanang tao. Pagdawat timos bunyag na ay grasya nga nakapapas sa imong sala. Dili pinasikad og balaod. Gahom sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo nga nothing is impossible with Him. Maoy nag-ingon, papason ko ng imong sala.
Kita pulos man ta mga makasasala. Pero musugod na ta og dawat sa grasya sa or sa pulong sa Ginoo o sa iyang pagtulunan. Kada bang gitawag na tog renewal, conversion. Automatic ang atong guilt in the eyes of God, iyan ang papason tungod sa grasya. Pero sa matas mga tao, guilty gyapon ta. Usahay gani sa imong kasing-kasing, guilty pa ka. Na may magsigig pangonsulta nako, moingon pader, nakapangumpisal naman ko, nganong guilty mangyapon ko. Ana, bantay mo ana. Ana kung inyong bana or asawa makapangabit, humanag kumpisal, gitagaan nag-absolusyon, pero guilty lang yapon siya siyang nabuhat. Apil na sa ning nagwali. Na ako'y mabuhat, nakapangumpisal nako. Nya, guilty lang yapon ko. Ngano man na? Nagpasabot ba nga ang grasya, wa mo ipikto? Ha? Uy, nangatog na mo diya. Ngilingya mong tupad. Ing nadi na ka guilty. Nadi na ka samukon sa imong sala sa una. Ing na ba? Nadi na ka samukon. Na magiuban, naka-abortion. 17 years old pa siya, naka-abortion. Niya, pagpangumpisal niya nako, hapit na mamatay, 80 na kapin. Guilty lang yapon siya itong yung abortion. Nako, waday ka kapangumpisal. Ay, kadaghanan nako, gikumpisal pa der. Nganong, sige pa makagbalik pa. Mao lagi pa der, guilty pa gyud ko. Akong kuyawan, babasig din niya ko kasuod og langit. Nako, nganong nag-abortion sa ka? Mao lagi pa der, bata pa manggug ko ato. Nasa iba nakapangabit. Bago pa silang minyo. Pag human og pila ka tuig, kuan siya laing laki. Nya, karon pinangga kay siya siyang bana, kay wa gyud mahibaw iyang bana, pero hangtod karon guilty gyapon siya. Naku itugan sa imong bana, mawa na imong guilt sa mga mapatay ko pa dir, mapatay ko nako kana. Wag tang yung guilt nimo ana. Wa na pa dir, pinangga ko sa kong bana niya, dugay naman kay to pa dir, good ka na, nasipyat lang yun pa dir ba, kalitan yun ko ato, nako, itugan, patay yun ka, wa na magilty, kay patay naman ka. Ang kanang guilt nato, natong gihunahon na, kuan na siya, emotional, psychological, bunga na sa atong imperfect being. Dili sayo nato pagwagtang sa atong memory o sa atong pagbati ang atong bati nga nabuhat. Pero sa matas Ginoo ang grasya lahi. Guilty pa ka sa mata sa tao o sa imong pagbati, pero tuo nga sa matas Ginoo tungod kay nakahimo na ka sa gitawag og bagbag-o nya naglikay na gyud ka sa sala, gibiyaan na nimo, giantusan na nimo, nawa na ang imong sala at tubangas Ginoo, limpyo na ka. Bisan pag ang tanang tao magsigig tulisok nimo, limpyo na ka. Mo nay grasya, mo na siya, wag yapon mo kasabot. Pero nang imong naong, kanang imong naong, tulisoko nas mga tao nga bati kag naong kay naupos ng imong kilay, ang imong buhok giuba na, gikunot na ng imong aping, dili na hamis, ingnon kang batig naong. Sa matas Ginoo tungod kay wa ka nag-usab sa imong buhok, wa ka nag-usab sa imong naong, ang imong kilay wa nimo usba, gidawat nimong kamatuoran. Sa matas Ginoo ikay kinagwapahan, ikay kinagwapuhan. Sa matas mga tao bati kag naong, pero matas Ginoo nagsidla ka sa kanindot. Na tutok lagi mo nako. Para sa dana bang mopalit kag slot ana. Nigpalit ni mong slot, mahurot imong kwarta. Pero sa matas Ginoo tungod niya ng imong pagpalit og slot, ikaw maoy labing dato. Malipay ang Ginoo magtan-aw nimo. Yan asang dato ay nisod na sa opisina, mopalit na sa nirog slot. Magunsa magdako kay kag pitaka, huot kay kwarta diha, billions ang imong kwarta,
Pero gikan to sa corruption, gikan to sa flood control, gikan to sa PhilHealth, gikan to sa lain-laing sources sa corruption. Nya di ka manghatag, sige kag daog-daog sa mga taong naay sakit, kay wa nay ikapalit og tambal, kay dunay billions nga gikawat gikan diha nang ipapalit og tambal sa PhilHealth. 86 billion. Kuno ang gikuha, mao na gikuha nila diha. Huna-huna ala ng 86 billion, pila na kabuk tambal mapalit ana, pila kabuk pasyente ang matabangan ana. 86. 90 man gayon ta dito. Wala makuha dayon, 60 patoy unang nakuha, napunan gid ay. Ana. Karon ay sa hearing sa budget sa 2026 gipangutana ang kanang sanang head sa budget ba na si Recto, ingon dayon si Senador Marcolita, pilay atong budget sa 2026, siya in general 6.7 trillion. Pilay atong projected income sa nasod sa 2026, in general 5 trillion. Siya, so maunang niingon kang manghuam na sa tag 1.6 or 1.7 trillion. Yes, sir. So, kanang 1.7 trillion, that is, pila to? 133 billion kada buwan. Yes, sir. That is 4.4 billion kada adlaw. Yes, sir. Sinang kanang 4.4 billion ang utangon sa Pilipinas kada adlaw sud aning usa ka tuig 2026. 4.4 billion ang utangon para kurakoton, kay trillion may ilang gikurakot. Pagkaluod unya naa diri nag-admit sa ospital bisan gani og para tambal bisag dextrose na lang ipapalit yapos gawas, bisag gapas na ipapalit pas gawas kay way budget, inigabot sa emergency, hala down payment og di ka mo down payment, di ka masud didto sa ospital, di ka dawaton. Nya kanini ang nagkawat ani dayog patambal adto pa-check up sa Singapore, adto pa-check up sa United States, pagkahilas samtang ang millions of Filipinos nga nasakit diri galisod ganig palit og biogesic. Sila nga nangawkaw yano-yano lag lupad-lupad ngadto sa layong nasod, ila pang kaugalingong airplanes kuno ang sakyan kinawat di ay tugikan. Ngano man sala, the sin of corruption, ulipon sa sala. Di na mo bati. Pero kung naana nato ang grasya mga igsoon, sige, guilty ta sa matas tao, pero naa nato ang kalinaw, naa nato ang tinuod nga kalipay o makahatag tag tinuod nga serbisyo o katagbawan sa tanang taong nanginahanglan. Muna kining namalit og slots, congratulations, pwede na mo mga matay. Ang atong grace niabot nag 76,145 ka slots ang atong halin, na apay 623,855 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 242 na sad ang atong nadawat na challenges. Ang atong PPSC niabot nag 43,888 ka slots ang atong halin, 56,112 ka slots pa ang available, tag 100 pesos per slot gihapon. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 102 na ang atong na dawat. Nya ang atong DPR, wala patay actual nga husay ani, niabot nag total 13,033 ka slots ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot. Nya nakapaambit na tag around 1 million
Luoy kay ato ding i-congratulate ang atong PPC, PFC o SAM personnel nga nang distribute niya atong pagkalunes ngadto sa 16 ka mga parokya sa norte. Nigikan mi diri alas 8 na uli mig alas 2 sa kaadlawon. Atong pakpakan silang tanan. Salamat kay why namatay okay ra kayo. So nakapaambit na ta. Salamat ninyo tanan nga namalit nya mo round to pata kay nakita man namo didto gyud aktual ang mga panginahanglan basig ini round to nato adto ta mo focus og tabang sa labig yung dako gyud kay damage nga mga parokya moy atong i-round to katong medyo nipis-nipis ra ato lang to sa silang sayloan katabang naman ta. Salamat kaayo ninyo gyud. Kining akong gisgutan nga mga tabang gikan is mga taong mga sad-an-sad pero bisag sad-an na ay gitawag og realization nakaamgo og gibawi ni tabang. Congratulations. Karong adlaw magpista ta ni Pedro Calungsod dinis atong parokya. Karong hapon atong misa sa alas 6 atong himuon ang high mass para niya ng kapistahan, pinasiugdahan sa atong PYCC, niya magprosesyon ta. Ighuman. Si Pedro Calungsod, usasad sa mga sad-an, pero nagbag-o og nitabang nga mawa ang sala sa uban. Pero ang mga taong naglagot niya, katong mga leader dito, gitan-aw siya nga guilty og angayng patyon. Gidawat niyang kamatayon nga way kahadlok tungod kay limpyo naman ang iyang kasing-kasing. Hinaut unta kita sad kamao sa tang mudawat sa kalisdanan o kamatayon bakaha tungod kay limpyo ng atong kasing-kasing dili kay mahimot ang agents of sufferings and death to other people kay tungod nagsigi tag pangurakot gasigi tag pakasa.